kada ka ni mong doktor dyan na. Andok lagi ko. Kasi nag-iiyak ka, doktor. Sa lugar pa lang na. La. Atay ka! La. Kaya may laing yun ang talawa na ng manok. Ay, parang doktor. Ano mo tambuan ni mo? Hanta na doktor gabi, guys. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Hi guys! Good morning! Ano ba na? Adawaron. Ang kuan, ang utok di naman ka concentrate sa video. Sa adlaw rin, Bernice. Wala mo ko sang nadi ay. Nag-girl ko guys, kay si Im lagi, hubagan sa isang ibo sa bugan. Dako pa siguro ni siya guys. Hubagan man. Duin taon, ilan taon na? Kamera na dyan ilanat, pero kanto ko ito ng ilanat. Mga guys, yung kami nagnaong. Iniwang na. May buwan pa sinsigdani na, nagkudukudan na niya. Di ba mo daw, di ba niya pwede na doktor kay mahadlot? Naman ang doktor. Dalawa manok. Nagagawin sa barina din ni boy. La. Atay ka! Da. Oh, kaya may laing yun ang talawa na ng manok. Ay, parang doktor. Ano mo tambuan ni mo? Hanta na doktor gabi, guys. Gabi, ito sang anggi inan mo ito na may doktor ato sang doktor agad nga. Family doktor na mo, mga uyuan. Nang sa baninong niyabit, maninong, nahadlok maninong, nilak na. Ginaw kung saan yung bata. Eh, ngayon na nakapalita mo? Na. Makailanat din ang ko, anak. Huwag na. Parang hubag, gusto ko kasuway na, anak. Siguro kaya sa hubag mi ang sakit ang tambo akong ba. Agi, sige ka naman soft drink. Dili soft drink po. Sige, yung bugnaw. Ini yung bugnaw ha. Inimit kayo man ha. Tugahan ang isang hilanat guys. Ang ipainom sa kada 4 hours. So, kanang paracetamol. Natik lagi ni sa doktor. Buwan sana naman ni. Puwan ni problema dito sa Cebu. Kasakit si Jakay. Pag-ampo ragad sa mga tambal sa kanang mga tambal nga dari sa bayra. Kasi sa bahay may kainom kay hindi man marag doktor kay mat. Lisang maliran ng doktor. Ano ba din sa malisang mga doktor? Katawa dia dahil naglugar mas ako dahil. Dahil sa mga lugaran saan ba ni sige man na magpatugtog ng mga silingan. Kita makapidog tayo. Wala nang bago-buto na. Diba karong na CPR ang mga kuwan. So guys, karon hamon ko tanawon dito sa mong garden naranang sagbuta. Kuan sa ko guys, magguna-guna sa ko dito may gibot-gibot mga sagbut kay insag maoperahan ako. Dili na lang ko pwede mabugkat ko. Habang pa ko naoperahin, magguna sa ko. Naghan ng bukot-bukot po ng amang. Na, sa sunod 2 digit na. Ugma 2 digit na. Nao plus, minus, times, divide. Binuo ko grab na times sa divide. Nakaman! Ay, suka. Ato tayo ni Coco. Ang mga ingonani, mga tagaan sa Ginoo. May gutok. May gutok. O, tamo. Ang mga di kalaka, mga ingan para ni mga PWD, mga nagutok. Mga di ka magkuha ni ha. Grabe, divide na. Tama na. Naubos. Plus, minus, times, divide. Lima raga ini ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6 day. Gamit mo minus, divide, plus. Iparisita nyo si mong amigang doktor? Kasi problema kay Murusi, wala problema Murusi kay mga amiga, mga doktor man, mga sa parada, mga nakahuman sa mga amiga. Kita naman ako nila dahil naman sila kuhan. Sa kong tama. Saan si kada ka ni mong doktor dyan na? Andok lagi ko. Kasi
Delikado ka. Sa lugar pa lang daan lain. Mas ka na rin siyang giyampo ni mga ang tali ka madoktor mo, ni muluwas na tang doktor na magkasakit ha. Saan naman murusita, gini mo mga amigang doktor, pero lahi rin na nga tang doktor. Paminsan kag mga anak ka, makaapo de ko ni mo. Madlik magdoktor saan naman kasi ng mga anak ka. Oh, kana wala ko choice. Hinihinig, wala, di madoktor na. Hinihinay si mga una-una ba? Katawa dia kay. Gabi, kada doon ako sa kunin mo, kaya ba kakag, wako nakatog, naghuna-huna. Gahagok gani niya mama dia. Ikaw may gago! Oy, gahagok ka. Ay kahit na ana. Naminaw ra ka kunin mo mama dia, gahagok ka. Mama dia. Si Bobo ito! Dia natuka ka tanaw kunin ko gahagok sa tiyak. Tugo balik Maski punta gahagok ka. Katong nagmata na mo ni siya matugabon din to ako. Siya to ni! Sama dia. Kapag nagmata na mo, nangyayari pa nga. Ha? Ha? Siya to siya! Namatanak ko na Ito! Dili, mga alikatong ng mata na mo, ikaw, ito yung mga boy, kanang kapoy na tabo niya, na ito tanawan, hindi ba ligawas ka? Ikaw itong gihago ka, ito yung Clara. Ay, ikaw! Tapa lang. Uy, ikaw to. Basta ganyan, maghagok siya ko, boy, paminawa po, yun ako sa. Ayaw niya, kay Bijuhan ta ka. Di sa sunod ko sa kwarto. Bijuhan ako, Bijuhan kinsa, Bijuhan may lang. Koy! Ha? Nakinuhog ko! Isang to? Kita! Ako wala. Siya na. Kita to! Siya na. Kita ko ato! Si Mami Mahoy si Ate Ini! Siya lang, ito nagpaminaw naman kukunin niyo. Padihaon. Isang nilo sa kasi Bijuhan. Ikaw to. Kita! Ha? Iwata niya niya! Siya man na. Mata naman guko ako. Iwata niya ka? Mata naman guko. Buntag na kon, kasakit akong gums. Naghagok ka. Kasakit. Uy, ka ka ng mata. Adik mo sa si Monhan eh. Mato ni. Nga Monhan lagi nagkagok sa buntag na mato. Ako yung Ikaw di ka ba? ha. Ako sa kagilin na butang. Ya, ang ipay na magtamba alas 10, wa kay numdum. Ang ipukaw. Nagtamba na kay for hours na. Pag magsirin. Di pa inom niya. Wa ko na sa paim na. Tugod sa sobrang hagok ka man. Tagibat gabong ang gagok man. Aw, ika boy! Kapal ka. Gagok lagi ka. Kasi magiging sinawag ka na yung bukla na yung Ay, nagalibog yung duha niya na katong ato ni siya. Nga ni siyang video. Magkaukan na sa daon. Kinihimog ko. Ikabaon, diba? Sa una sa ako pa rin eh. Nagkagakwa. Ako pa rin eh. Sa kwarto na to. Ako nang isa diyan. Nagkagakwa. Ngay bangunguton ba? Oh, Pero na, maghagok po. no! Oh no! Di ba maghagok pa na siya, boy? Ha? Di ba maghagok pa na siya, boy? Isa. Kina sa akong tubangan? Mami! Ambot! Ikaw! Hindi lang ba? Maghagok pa mo ka usahay. Isa, oy. Isa, may ilang pizza to. Di ba ilan? Oh, ikaw Ang kanon na limang pukanon sa bagunsa ko. kuwan. Ang bangungot ka. Ang bangot, ano, nay. Pero ang hagok wala. Ha, maghagok pa mo ka usahay. Tama, di ha. Parang hagok ako na lang. Hagok nga nagbubulsay. Hagok ko yung say sama diha. Ay, ang kubli ko! Tong. Wawan! Hagok si Buboy. Di mo may padwang kukusay! Hagok ko yung kapuyon ka. Ay, ang yang yun mo, di ka malok doktor, di lang hagok. Ah, Ito alalak ka, tayong malalak ka. ano nyo na hunahunaon. Patay ka! Ako. Ayoko. Hindi ba mailanugin sinagukukoy? Ako, kuya to. Ano ko magtikol? Ako magtikol kasi di ba maisan? Or ikaw ba? Or sama? Sabi, nagkonso ko niya sa kanya hila natin sa ning kuan. Sa niyo nagtambaw. 27.3. Kamayroon.
ko. Sinat na pero tungod na sa hubag. Sa hubag guys, ako kaso guys, nanginganan. Sa kato nang hanggo. Ngani kada ko. Taka lang. Ngani dari Binuwasan ng imuha. Imo mangyanaon tisiton man mo di mo dako. Inagpisit nimo dapat si kigilam. Nagdaan na kay basing mo wa ra. Ato ng doktor Marina nga na hiwaon na kuha ng mata. Dali ra kayo na. Ako ra. Kanang katong na violets ba? Ang sud ato mata to. Di ana. Ako na lagi. Ako. Milat di. Kubaan. Mga ang good na basta kay. Antibiotic. Di na tama tong doktor kay di man magpadang doktor ni. Isang man. So kapital pag ibang birthday atong tanan tayo yung baboy ron. Ngunit yun no. Ngani ka na kung magkasakit ka pa daw mo birthday. Tanawag manok ko di ano sud. Saan na nini oh? Yung manok ko nanood na. Talawan pag manok ni usan. Ako sa kag manok. Tama niya. Yung manok kabunutan. Kon guys, happy tag birthday ngayon na among agamong baboy kay nanganak na katong disnag wala man naman na nami vlog das gamay patong bakti no na upload. Amo dingi pa liman sa lain ja. Na among bahin. Tulo ka buka sa among bahali pa ini sa jang birthday po. Bahala gamay pa. Basta among litsunan si Jajang birthday karong 23. 25 years old. 25. Nagkuha dahil may gumamila, may tampil sa dyan hubag. Diya guys, kay di malgi magpadag doktor, nanguha mi og kanang antuanga. Gumamila ba antuanga tamaod ko ni karaan nga tambaw sa hubag kay sa una pod guys sinanayog ni mga habag-habagan. At ang pilan daaning kuan kaning bubot pa ba nga buwak sa gumamila. Diya guys, ting buwak mara gumamila mara na mi tambaw. Mazal magmaligino dani guys og mugwa ng mata. Dagdagan ni siya guys, diya may butang dato sa hubag atin itumtum. Diya guys, ang mara man ni mga ang idagag kuhag buwak. Kaya man yung tambaw sa diya bangan sa padong matug ahang dagdagan ni. Diya may ibutang. Tara guys, tambaw subag. Di ba ka naglubot ni Milo? Hoy, dili lubot oy. Taka lang ka. Para. O, pa bitaw, joke lang. Mukha na pa, kon guys, pa. Kon sa mata. Buwak sa gumamila. Kung narisan ko kaday baso.